Taas nga mga kaso sa hand, foot and mouth disease natala sa Department of Health o Region 10. Sumala sa DOH nga 1,000% ang gisaka niini. Apan dili pa kini angay kabalakan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gikumpirma sa Department of Health Region 10 Communications and Health Promotions Unit ang pagsaka sa mga kaso sa hand, foot and mouth disease kon HFMD sa tibuok rehiyon. Kinihuman natala ang 1,893 ka mga confirmed cases sa maong sakit sa January hangtod September 2025. Misaka kini og kapin 1,000% kung itandi sa 124 ka mga kaso sa hand, foot and mouth disease sa tibuok tuig na sa 2024. Apan sumala sa DOH-10 nga dili pa angay kabalakan ang pagsaka sa ihap sa mga nataptan sa maong sakit. Increasing atong cases because it shows na strengthen atong monitoring and reporting system. So after that, manggod, due to the increased cases, i-confirm na nila na hand, foot, mouth yun. And then we are coordinating mansad with our LGUs, schools and daycare centers for appropriate management. Sigon sa DOH-10 nga ang Bukidnon ang adunay pinakadaghang natala nga kaso sa HFMD nga adunay 638 ka mga kaso. Gisundad kini sa Misamis Oriental nga adunay 450 ka mga kaso, Misamis Occidental nga adunay 285 ka mga kaso, Lanao del Norte nga anay 211 ka mga kaso ug Cagayan de Oro City nga adunay 142 ka mga kaso. Sagad sa nataptan sa maong sakit, mga batang nag-edad og 5 anyos paubos. Hinuon dili man makamatay ang maong sakit, apan paspas ang pagtakod niini, pinaagi sa direct skin to skin contact. Busa giagat gihapon sa DOH ang publiko nga batunan ang habitual hygiene practice sama sa hand washing aron malikayan ang pagkaylap sa sakit nga hand, foot and mouth disease. So if naatay mga ma-detect na mga luas sa baba, specifically siya sa mga blisters o mga samad sa kamot o sa tiil, on top of the hilanat is very general man. As early as kung nanay ma-detect ng mga gagmay lang, it's best na magpa-consult to the nearest health station. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.